Mga igsoon ko di kang Kristo, may adlaw ka na pong tanan, may buntag, maduminggo kanino. Anya sab kita sa akong channel Kristohanon nga katilingban. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas, himayaon ikaw o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki gikinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka paris nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Niining panahon na mahitaw nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo og mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay angtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simon sa templo sa gidal na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo kay imo namang gituman na ang imong saad, itugot nga ang imong sulugoon mapanaw nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, ang imong giandam at tubangan sa tanang katawhan. Sa kakahayag nga nagpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug naghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan sa Israel. Ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo. Ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguan hunahuna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. May usa usab ka propeta nga babayi nga ginganlag Ana nga anak ni Panuel sa balay ni Aser. Tigulang na siya, 7 ka tuig siyang nakig-ipon sa iyang bana. Unya nahabalo siya hangtod nga 84 ang iyang edad, wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw gayud siya mobiya, wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw o gabii nagsimba siya sa Dios. Nagpuasa o nagampo niya gayong taknaa. Miabot siya og nagpasalamat sa Dios og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tugson sa Dios ang Jerusalem. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diya kang Kristo maayong buntag. Sa dili pa kong padayon, mga ikunyo suri sa nangagi kong mga saysay basi nakasayop ko sa kaninyo mga kaigsuonan labi na sa mga pari mga madre. Pasaylo ako ninyo kay kita natawo manggudta sa salang panulundon agi ni Adan ug Eva pasaylo ako. Mga igsoon ko nindot kayo ang ebanghelyo nato karong buntaga kay bahin siya batang Hesus mao atong Ginoo nga labong makagahom sa tanan miabot ang paghalad kaniya o gidala siya ni Maria og ni Jose ngadto sa Jerusalem o sa dito ni sa templo. May tawo nga maadlokon kay sa Dios nga maampuon o naa kaniya ang Espiritu Santo nga si Simeon. O sa dihang dito na ang bata sa
templo, iya ko kining gikuha og gikugos ug pasalamatan niya ang Ginoo kay niabot na ang gisaad sa Dios nga nag-ingon kaniya ang Espiritu Santo nga kun mamatay si Simeon unya na og maabot na ang bata nga makita niya ug niabot na gyud ang saad sa Ginoo niingon na si Simeon nga karon Ginoo kay imo namang gituman ang saad mulakaw nang imong salugon nga malinawon so kini mga igsuon nga mga puntos nga akong ikasaysay sa akong gibati sa akong nauna akong kasing-kasing mga igsuon ako maghangyo gyud sa tanang mga papa, mama, mga ginikanan nga kita gayud ay ang mopangulo sa atong mga anak mo dala ngadto sa simbahan aron ang atong mga anak magasunod sa kasugoan sa Dios og pananglitan mga igsoon kung tawag na gyud bisan kamo kinsa kaninyo ang tagahan og mga katungdanan niya sa simbahan ayaw ninyo balibari ayaw mo kahadlok kay ang pagpanuko mga igsoon sa pagdawat og mga katungdanan o pag-adto sa simbahan nagapahigot kita sa atong mga kalibutanon nga mga pangandoy o nagakabalaka kita sa atong mga makaon sa tanan diya sa atong panimalay kay lagi na atay mga anak atong pagkaunon atong pabistihan pa eskwelahan pero mga igsoon ako lang gid mohangyoon nga dawat mo katungdanan og simba mo dala gid niya inyong mga anak kay ang Ginoo lagi mahibalo sa inyo mga igsoon tilawin niyo sulayin ninyo bisan sa unsa ninyo kakabos iuna gud ninyo ang Ginoo mosimba mo og motuman di ba makita ninyo kung unsa kahayahay ang inyong bation sa matag Domingo nga kamong pamilya manimba nindot gid kay igsoon na mahisama sa kay Maria og ni Josep nga gihalad gyud nila ang ilang anak kadto sa Ginoo kung umikan kay maayo si Maria o si Jose na nagmisinog tanon sila sa Ginoo no nabulahan sila nagpasalamat si Simeon sa bata kay siya man gud ang muluwas sa kalibutan o mo na mga igsoon nga akong hangyo kaninyo hatagis gyud ninyo higayon ang Ginoo kay siya gud ang tanan siya ang una natong pangitawon usa ang tanan sinati gyud niyo mga igsoon kay ako kabos man gyud ko nga nagat lang ko adlaw gabi nga nagat pila ka baka akong anak siyam pero sa kaloy sa Dios karon mga igsoon pwede lang gani ko dili ko manghugas og kamot nga makaon lang ko kay gid mo pud sa Ginoo siguro naluoy pa siya siguro sa kuha nga ako mga anak makapakaon man ako nga dili ko magtrabaho bisan sa una sa gagmay pa sila left and right ni duyan pikas pasan pikas kay namungi-ngi mig anak sa kumbana pero amang giantos og ang akong kini mga igsoon basta adlaw ng Domingo tuagi ko simbahan kung gitagaan ko katungdanan daghan katungdanan akong nagian naalagad ko nakatikista ko o kanang kuan pod ko FT formation team tighimo aning giyamo aning hinungdan mga igsoon nga niya pod ko gamay ubat-bat ninyo nga kon mahimo kaluy-an ninyo inyong kaugalingod ang inyong mga anak dad-agayo dinyo sa simbahan kinalantaw nako karon mga igsoon nga atong mga kabataan lahi na gyud kay naay daghang tentasyon ay mga panulay nga das-das kanato pero sulib-on gyud mo sa pagsimba pagbarog itong mga Katoliko ayaw mo padala sa mga linlas mga kalisod o mga maayong mga panutihon pamulong sa atong mga kagisunan nga uban kamo gyud isentro gyud yung una-una ko namo sa simbahan sa Ginoo ayaw ni isentro sa atong mga kauban kay ang makasulti og sakit mga igsoon dili tao panulay na ang kasugo ang dili sab ko niya Simeon mga igsoon bilib ko sa iyang hiyas na pagkatao nga diin siya nagmasinugtanon niingon kaniya ang Espiritu Santo nga niya kanang mamatay kon makita na nimo ang batang Hesus nga mao na si Jesus Christ nga gidala ngadto sa templo nga gihalad ug iyang gikugos ug gipasalamatan ang Ginoo nga siya daw mulakaw na daw nga malinawon so mga igsoon kini nga pangutana ako kamo kitang tanan makahisama baka kita kang Simeon nga madawat gyud kung kuhaon nata sa Dios mao ning pangutana nato ka mga igsoon so katilain karon mga igsoon mao ang pagtuman ang pagdawat sa mga katungdanan magbuhat og maayo matarong magrosaryo ta sa balay magampo aron mahisama kita kang Simeon nga kung kuhaon sa Ginoo andam kanunay
kay walay baluy kung kanus atan niya kuhaon. Mao lang atong papangandam mga isuon sama kaniya nga magatuman kita sa kasuguan sa Dios. Mo simpata, mo mo kalawat, ilabi na gyud sa tanan, mo kumpisal gyud kita aron andam kita. Ug natay mga katungdanan tanan-tanan ibalo ko na anak natay bunyag, natay kumpisal, ug naatay kanang konfirmasyon o kanang commissioning o naa ginako ng mga isuon. Pero ubos na gid ko mga isuon, mao ra gyud ako mihangyo. Nga maluing na sa inyong mga kabataan. Kamo walay mga simba, paniba pod mo kay wala biya ang kalibutan kuno wala tay labang makagahom nga mga sisos nga atong personal nga mga luwas. Og dinhi lang ko kuto mga isuon, maayong buntag, hinaot ko ta mga isuon nga makakabig pod ako kaninyo duol gyud mo sa simbahan. Kay si Lord gyud ang maghatag natong taas nga kinabuhi kung kita matinwanon. Siya gyud ang maghatag plano sa atong kinabuhi, maghatag plano sa atong mga anak kadi kitang tanan anay mga pamandoy sa mga anak pero unhatong gyud nato sa Lord. Og maayong buntag dinhi na ko kutob. Hinaot nga inyo kong i-share, like, subscribe. Daghan kaayong salamat mga isuon. Salamat, maayong buntag. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen.